Mangga, iriba ka mo mga buli ni na sa pupuntahan ko, umi. Kabago pa ako ning yam-yam dito kung anong gigibon, baga may kamuga arating hor. Uy, gadangog ako, may pigreplyan lang ako. Sumani gadangog ako to, si Padiuman pa nun, manakatunong sa ako ning chat. Mahugam da, aban-aban. Hype na hugam. Aban-aban na daw yan. Oh, kunin to ang plano. Mabuk ako ning 4 na ticket dun sa kilang website, katanduan ni Slavable app. Libre ko na kamugabos na buli nina nyo. Uy, hala siya manay, mabalusan na talaga, maiba ako to. 350. Apat kita di 1.4. Isa, abot na daw yung bunor na sumsuman. Pero pag abot doon, siyempre kanya-kanya nakita ning gastos. Naintindihan ninyo? Nami ako gaduhay ning kwarta. Mabuli nina nyo. Sa October 31 yon, Biyernes. Doon kita magataragbuan. Pagburutang pati ka mo ni mga tawas na buli nina yan. Hanggang alas 12 kita doon. Badang paparat ni mga iyok ninyo. Uy, gatawas ako to ha. Oh my God, I am so excited. I cannot wait. True. Ay, inay, ma-sleeveless ako. Tabat, aduman si Ramon. Di ba libre ang pa-picture duman? Mga picture kami Uy, Manay Zoyla. Kalmaha daw yan na buray mo ha. Girls night out yon. Buko inaralaplapan sa higad. Ikaw man ba duman si Arno? Ay, hanang ikan man yan doon ta. Malamang beach baga. May public toilet man yan doon ta. Si Intuan magaduhay doon pag nakamati ka. Basta habang adon kita, mag-enjoy. Iso, buli ni na niyang. Pabayain na ngunin mga ubo ninyo mga batugan. Buli ni na niyang. Tagay daw man ay. Tigbak kong tigbak.